Kini sa ni Sekretary Bunuan sala niya sa katawhan kasamang dong. Mao na nga ang iyang salang nakomitar kasamang dong. Bugat as in bugat kaayo. Ngano unsang sala? Una, wa siya makapakgang sa iyang mga district engineers diha sa pagiging buaya. Oy dili oy. Sayop ka diha Radyo Manjuel. Unsay sayop? Sayop ka diha. Sala ba? Unsay sayop? Sala ba? Sala ba? Wala ba mga buaya sa Kongreso? Nga ang iyang mga tao sa ubos sa mga district engineering officers nakikunayban kadto sa mga congressman o kadto sa mga kontratista. Naranasan sa ibabaw Radyo Manjuel. Wala siya labot o sa dula sa iya nasa ubos. O dapat karon dili siya tanggalon kay para smooth ang investigasyon. Oy, nausabang tao ka. Usaon pagtumbok ana karon nga anomalya Radyo Manjuel nga nagapangitabo diya sa mga field officers sa Department of Public kaduha kasamang okay mo tanggalon si Bunuan. Nausabang ka. Dili pwede. Dili ko musugot. Pwede mangunaw. Dili ko musugot. Sekretary Bunuan. Kasamang dong. Dili pwede maingon si Sekretary Bunuan ay wa mo kabalot trabaho man sa mga district engineers na ako nga nakikunayban ba na sila sa mga lalay da sa Kongreso. So naay tay ginatawag nga prinsipyo kanang prinsipyo bitaw atong ginatawag nga command responsibility. Ang tanang binuang nga hinimuan sa imong mga tao sa imong ubos mo paingon ginag impact sa imuha kay ikaw ang ilang boss, nganong wa siya mahibaw ni ana kasamanglong sa ato pa si Sekretary Bunuan nagmatag morning agi isahan sa iyang mga ginsakpan kasamanglong tungod ana inutil siya nga pagkasekretary angay siya mo resign. Inosente oy nausabag ka oy. Inosente oy ultimo gani papangutana sa iyaha dito ni Marcolita sa Senado 7 times 15 ang iyang tubag 55. Sausa na lang si Sekretary Bunuan kasama doon. Nasa edad man nasa edad. Ayaw na po doon. Ayaw na ba? Grabe po na mo. Wala nga, ikaw, imo pa yung igod sa command responsibility. Nausa magtaw ka rin sa Manjuel. Inusintik taw ka na sa Bunuan. Kinsa man ay, kinsa man ay itong pahiran ini, alang si House Speaker Martin Romualdez. Dili ko mo to, inusintik. Ang katong hari-hari, kasamang dong sa hawla. Hawla sa mga lalay. Hawla. Kaya ra ba na? Kay og baka kuan kasod ka ng hawla na mga lalay di ra ba na mo ila og lay ayaw lay ayaw giwisi-wisi lay. Kanang mga lalay ra magyud kasamang dong kabalo ka. Bon gikan yana tanan wisi-wisi kihon gikan yana ibalik-baliktad ka ba? Wala ba na Philip? Wala ba na Philip? Pangit o gwapo. No, si Torre, sigurado, paakong ito nilalay. Okay, di ba, ingon siya, basta mga pangit, kuhan gina ka ng mga adik. Kanang mga gwapong kasamang nung, di na palab yun sa mga lalay. Di basta. So, kung mag-isgot na gwapo, nag-refer ka para sa ako, tinis taga Davao?